si Mayor Joseph ang ang iyang pinakauna gyud nga kuan nagangat pa ang eleksyon ang ug makaluyan siya ang iya gyud daw buhaton nga pinakauna ang pinakahugaw nga lugar Minteryo number 1 ang ikaduha ang sa palengke or unsa pa diya sa uban unya kami man ang nahibutang diri sa Minteryo amo gyung gipaningkamutan nga malimpyo gyud ang mga bildo nga nag-layer mga kuha ka ng mga binalbag nga giipon ang mga lungon ug ang mga samin sa lungon among gipaningkamutan kay dili namo gusto pakaulawan namo ang among idol nga si Mayor Joseph. Ako di ay si Michael P. Aquino and nagpuyo ko sa Barangay Maya, Hidigo City and ako napansin diri sa public cemetery karon kay lahi na jud kay siya sa una kay karon limpyo na jud kaayo and naay mga nagalimpyo always from Monday to Sunday and kanang sa nakita ninyo bisan diri sa kilid sa mga pansyon sa padulong sa inyong lubnganan kay gilimpyuhan jud dili lang ang kalsada dira sa tunga tapos nanay mga basurahan taga station tapos kaning paglimpyo diri kay dako kay tabang sa mga hintungdan sa mga minatay kay dili na kayo sila nagalimpyo kung maabot na sila diri kay limpyuhan man pod apil ang mga pansyon. Kung sa may napansin mo nga mga basura nga nangawala kung sa may mga basura po ang naa diri dati nga karon nga wala na wala na nimo nakita sa kanang moabot adto mi sa muang pansyon sa kong lolo kay ug akong lola kay daghan kay bildo na ginagalabay bildo das kanang mga semento na binuak day butang ra sa tunga karon kay gipanghakot gibalhin dito sa pikas para ang agianan hapsay ang agianan na makita nimo karon limpyo na kaayo paabot dito na may mga semento na guba pero ilan ang gidampiran para maagian og insakto sa mga tao napay mga tipasi pa sa lungon usahay kana pa tapos sa una kaning mangga daghan man kay mga hulog na dahon karon kay wala na dahon bisan isa na makita kay ginalimpyuhan taga-adlaw kato kung mga laya nga mga bulak kana mga laya nga mga bulak kanang mga butilya kanang mga baso nga nay kandila so sa isip goan lumulupyo nagpakabana mensahe nimo kang Mayor Joseph Cagas. Mensahe lang nako sa tuang beloved mayor kay thank you very much for the action in regards with this public cemetery kay dugay na kaayo ni public cemetery sa Digo sa Kadugay wala pa jud na aksyonan ang kalimpyo karon ra nakita na kailangan day limpyuhan bisan public cemetery kailangan day na aksyon na paglimpyo sa mga tao kay dunggoanan manig mga tao kay dunggoanan mag mga tao sa mga bisita sa mga minatay kailangan jud limpyuhan ug daghan kay salamat sa aksyon o bisan pila pa ka months siya naglingkod bilang mayor na aduna na kami nakita na mga kamaayuhan kabaguhan sa syudad. Si Mayor Joseph kada bisita diri bisan asa nga lugar ako'y entertain kay matingala sila kay ako'y na-assign sa dakong cross. Inag-abot nila, maglingi-lingi sila. Muduol ko nila. Ingnon ako sila nga, Sir, good morning. Good morning, ma'am. O hala, ma'am. Dili mi makatuo nga maingon ani ang Minteryo. Yes, ma'am. Kay iba na atong administrasyon. Among gipaningkamutan, ma'am. Kami ang mga gi-assign diri, nagtrabaho mi, serbisyong totoo. Mag-ulan ug ang init ang amo trabaho diri karon ug asa mi dapita nga kuan mo dumudumi kung naay mga lubong syempre di man nato maiwasan nga naay mga bulak nga kuan hipos dayon kaluoy sa Ginoo sir kini sir mao ni gipang kuan pud sa mga laki o ni gi pambuhat niya gi sakuhan pod pero naapoy uban nga kuan sir parang medyo salbahis pod kabalo sila nga limpyo na kaayo no moadto sila sa private. Kuha sila sa bulak nga laya, isawilik ra. Ade, sundon po na kukuan po, silig. Ang ako lang panawagan lang po sa mga tao nga budool po diri, ang inyong mga basura na amang gibutanganan, ibutang lang po din tao ninyo. Na malihog lang mi, maabanti mo or sa dili,
magtabangay ta. Si Mayor Kagas, mauna man gyud na gikuan sa mga katawhan, ato na gyud na siya. Atong matagamdaman pinaagi sa panag-iusap aron makabuta ang tanan.